Sa unsa mang pagiha kita magkayusa. Adunay mga tao nga magkayusa diha sa bisyo, sama sa pag-inom, pagmanugal, ug pangbabae. Ang uban magkayusa sa pagpanglibak, pagpanikas, ug pagpamaligya ug droga. Dili kini maayo. Diha sa Banghelyo, si Jesus nagampo nga kita magkayusa sama nga siya ug ang iyang amahan na usa sa gugma. Ang gugma may maghimo sa pagkaiusa nga positibong hiyas. Nindot kayo kung kita magkayusa sa pagbantay sa kalinaw, sa pagsulbat sa kapobrehon, sa pagpalig-on sa pamilya, sa pag-amping sa kinayahan sa gubanta. Ini nga panaghiusa may atong himuon tungod kay pinaagi na ini ang natiliban sa Dios maligyan. Hinungduman nato ang gingon, even if unity of faith is not possible, unity of love is.